latest weather update karong adlang Huwebes, May 6, 2021. Ato nakita sa tong satellite animation nga wala gid tay pagpanag-om karon diri sa Kabisayaan. Samtang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ mo nagapekto karon sa habagatang bahin sa Mindanao, unya init nga hangin nga easterlies nagapekto gihapon sa nahibiling bahin sa tuang nasod apil na diri sa tibuok Kabisayaan. Ug sa tuang forecast sa sunod na 24 oras ang Metro Cebu apil na gid ang kitibok ang bahin sa Kabisayaan, ang Occidental Mindoro, ingon man ang probinsya sa Palawan apil na ang Kalayaan Group of Islands, duna gihapoy init ug kasarangan nga panahon, generally fair weather, panduna gihapoy mga kalit na mga pagpanag-om sa kalangitan, nubanan sa mga lumalabay ug mga patak-patak na mga pag-ulan ug mga pagpanugdug og kilat, tungod lang sa mga localized thunderstorms ingon man sa easterlies. Samtang ato ang forecast maximum heat index ana gihapon sa 38 ngadto sa 43 degrees Celsius, under extreme caution ngadto sa danger category. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website. Dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, Resmio Aguirre ug may adlaw.